kan og higayon or sa atong topic may tungod sa Predestination. may tungod sa mga igsunan, may tungod sa pulong nga predestination na medyo murag na ukay o medyo nakahimong Tandog sa atong mga murag na ay na dili na may paminahan subang mga tao ang pulong nga predestination ug soon. Umikan ni sa si Pastor Peter Tansi sa CCF, no? Siya may head pastor diya no? Sa CCF, no? CCF. Medyo naalarma ang uban tungod kay si Pastor Peter Tansi nagwali mahitungod sa predestination. O wala damha sa ubang mga tao, no, nga medyo ang CCF surprise sila kay abi nila dili man gud ni mao ang sa una ambot giwali na baga daw man nagsunod gyud sa kuan sila ang mga preaching na am mag-follow gyud. Dili kanunay nag-follow ta pero dili ba kanunay gyud. Pero may tungod sa mga doctrinal nga mga issue ba. Sagara man gud sa mga simbahan karon diri sa YouTube, sa Facebook, YouTube, Facebook. Sagara man gud sa mga mensahe nga mga churches kanal mo gud mga inspirational nga mga verses ba. Inspirational verses lang. So nakalitan sila may tungod sa inanay dayang sta ni Peter Tansi nya dako na bigin ang CCF, no? Dako na siya nga simbahan diri sa Pilipinas. Well known o dako na lang nga simbahan sila ilado na. Ilado na. Wala sila nagdahom nga kalitan ang uban nga nagwali tungod kay doktrina. Nagtandog man sila mga doctrinal nga mga teaching pod hinoon. Pero dunay mga di kalikayan nga naagi mag-react mga kaigsuonan. Og medyo para sa uban ang pulong nga predestined o